Niadtong Lunes atong nasayran ang istorya sa usa ka 13 anyos nga batang lalaki nga na-rescue sa usa ka drug den. Ning higayon na ato usab sayran ang istorya sa pagbag-o sa usa ka dalagita kinsa Nagumon Kaniadto sa gidiling drogas sa edad nga 12 anyos. Ani ang RTV Presents ni Luan May Rondina. Usa sa mga gipasigarbong success story sa aftercare program sa Dakbayan sa Talisay ang istorya sa kinabuhi ni ining 16 anyos nga babay nga taguon nato sa pangang Lovely. Hamugaway na ang iyang panagway karon, sukwahi sa Kaniadto nga usa ka bulingit nga dalagita ug daw kanunay naghanduraw ug wa sa kaugalingon. Sama sa istorya sa ubang mga minor de edad, mga higala ra usab ni Lovely ang nagalgal kaniya sa pagsulod sa bisyo. 4 anyos pa lang si Lovely, dihang gibiyaan sila sa iyang amahan, hinungdan nga nanrabaho sa gawa sa nasod ang ilang inahan o gibilin sila sa iyang mga igsuon sa pag-atiman sa ilang apuhan. Ako sang rason sa una kay abig wala ko'y mama, wala ko'y papa, ganang pala na ko, mora na makatamban na ako ba, mora na makatagalipay na ko. Sa edad nga 12 anyos, nasuwayan na niya ang nagkadaang mga bisyo, hinungdan nga kaduha siya magbalik-balik sa grade 4 o katulo mag grade 6. Nakatuon ako disco-disco, uyab-uyab, then ato, sugod na ako kanang gubot-gubot, grupo-grupo, ana. Nya, dito ko nag-start, manigarilyo, inom, marijuana. Kuan, tad marijuana ni shabu na ko. Mato ni Lovely, dili sayon ang daan nga iyang giagian kaniadto. Ilabi na dihang gipugos siya sa iyang maguwang nga masulod sa rehab. Ang storya lang ako aba nga mag-usab ko, magbag-o ko. Then after 3 months, nibalik og bisyo, nibalik og barkada, balik tanan ba. Nya moto grabe akong kamakak-ato nya. Hinto ni desisyon akong ate na podog akong mama na iparehab na gyud ko. Apan dihang nasulod na siya sa aftercare program sa Dakbayan sa Talisay, nakaamgo siya sa iyang nahimo. Nigawas ko, 4 hours lang ko sa gawas. Gipick up na sa kong balik, gisodasad ko. Dito na nag-start nga sa hinay-hinay, nakarealize ko na ngadto day dapita, risod akong kinabuhi ba. Miserable akong kinabuhi. Nya, bata pa kay kung anong inato na akong binuhatan. Dito ko nakarealize na sayop di ay ba, na kuan di ay nga akong pamilya, pinangga kay ko, gina-providean ko kung gusto na ako. Mato ni Dr. Ray Cesar Bautista, pangu sa aftercare program, nga masayon ang paghawa sa mga minor de edad. Gikan sa bisyo, kung makig-alayon lang usab ang mga sakop nila sa pamilya. Most of these mga minors, ma'am, they're not really the hardcore, ma'am. Hindi sila mga hardcore. Kay, addiction to drugs, especially with methamphetamine, takes years to develop. So, assuming makasugod sila at the age of, 12, 13, by the time makatch na to sila at 16, di ba sila grabe? Gibutyag ni Luella Vistil, Social Welfare Officer 1 sa DSWD Talisay, nga si Lovely ang labing unang kliyente nila sa Women and Children Development Center, kinsa nakagawas na sa center niadto lang Agosto 2018. Dili siya effective nga gi-turnover dayon because so muna, we coordinated with Dr. Bautista for the rehabilitation program. So far, nakatabang gitog dako niya. And then, nalagi follow through. Karon, usa ka tuig, 5 ka buwan, ug 5 ka adlaw na siyang wa mo gamit og drogas. Gani, siya ang sagad nga mohatag og testimony ngadto sa mga minor de edad nga nasulod usab sa center tungod sa illegal nga drogas. Ako sa gihimo siya inspiration nga, kung nakaya niya nga mo stay naka-on for long, na wala na ni sud, clean gid siya for all throughout. Makaya po na niya din. At least na-join po siya training, nisud po siya ALS, then mo attend po siya mga counseling session. Actually, ni-comply gid siya sa among mga kuan. Sa pagkakaroon, nagtungha siya pinaagi sa Alternative Learning System kon ALS ug hayan pagbukas sa klase, makatungtong na siya sa kolehiyo. Apan may kahigayunan pa ba Kaha nga siya matintal pag-usab ug pagkagumon sa bisyo? Di sad sa ingon nga di ko matintal, ako lang maningkamot lang ko nga mulikay na lang gyud ko kay di man ako mataga ng panahon nga permanente ba ko nga mingon ko nga di ko makalikay ko. Ang tiunay nga pagbag-o mag-agad sa determinasyon sa usa ka tawo apan lagi kay mga minor de edad man nang inahanglan sila sa paggiya sa ilang mga ginikanan ug mga kabanay ug ang pagtabang sa mga ahensya sa gobyerno. Ako si Luan May Rondina ug kini ang akong short docu.